Hello guys, so today is a Saturday and karon balik na ko sa 100 setups. Lang ni sakit na magud akong diri wala na nagkuha na po. Dili ko ka push up, so 100 setups lang sa karon. Then tomorrow Black Panther workout without without weights or anything, just your body day. Na di ka po weights, just body weights. So let's start for the 100 setups and manadayon ta. Kung ganahan mo dungag pa sa 100 setups mo, 2 rounds mo, okay ra po. Sa inyo mga diet day guys, okay ra ba inyong diet or kaon na gud gihapon mo, may problema magkaon basta nag-exercise lang gid mo. And so that's it for today. That's 100 setups, a series of setups na ako lang naunaan para dili kay boring ang ako setups. And yes guys, see you in the next video and stay healthy. Bye. Kadush. What's up guys, and today's video day 10 na ni guys. Bisag unsa lang ni nga exercise ng atong buhaton para lang mabalik Alindog ta, and for our health and body. So nako diri karon sa ubos kay dili gid nako kuha na nga akong area diri, gamay ra gid kay siya akong area, and most of all I need more area. Pero guys, buhaton na to karon sa nga exercise is the Black Panther exercise, and I mean workout, still from Nail Ray nga workout niya. Ang unang buhaton na to kay push up, so 10 push up lang taan ni guys. So manata sa 10 push up. Ang sunod na buhaton is 40 slow climbers. So sunod is 10 set outs. So ako pa ning gisulay-sulayan kung unsa bagini nga pagka exercise, pero nakuha na ginako siya. So ako ipakita sa inyo karon step by step. So kuha ninyo guys, inato lang siya. Kung makuha ninyo, kung wala ninyo nakuha, inahinaya lang ninyo. And kung natingala mo nga no, inani ko, wala ko stand nga mabutangan og ayo. So nagibutang na ako aning simento. Magsugod na ko sa akong 10 ka sit outs.
So, naglisod ko kung faster, no? So, manata ato. That is 10 get-ups. So, manata sa 10 get-ups. Sunod is side plank crunches. 10 sa left, 10 po sa right, ha? Reverse. So, manata sa side plank crunches. Sunod is the out arm leg raise for 10 repetitions, left and right. So, manata na exercise. Sunod is plank, seesaw plank. Sorry, body saw plank na eh. Okay. So, 10 lang to siya guys ha. Sunod is elbow plank twist. So, from plank position so i-twist mo 1 for 10 and ato for 10 repetitions, okay? Next is na ako'y problema guys. Na siya failure pull-ups ang tawag. Mao ni ang ka-9th nga exercise. Dili na ko ni siya makuha kay wala ko'y pull-ups. So as you can see, blur pa. Anak mo na eh. Ni. So, blur lang siya pero ga-pull up good siya. And wala ko pull up bar here. And akong buhaton is unsa. Maybe i-exclude na lang nato siya. So i-exclude na to pull up. Failure pull ups kay failure naman siya daan. So i-fail na lang gid nato. So guys, ako ning buhaton for about 3 rounds as usual. 2 minutes nga pahuway and after that kato lang ako ipakita nga video kay of course taas-taas po na mo taas-taas gid siya nga video kung akong iko ng 3 rounds. So 1 round lang pero akong buhaton ng 2 ka round po rounds ng 2 ka rounds para makuha na ko ang effectiveness niya. So akong nabatian na gid siguro kay ang akong shoulders kay more on daghan man siya planks and mga gamit sa arms and hands my 2 hands di ba? So
yes, basically makapakuan siya diri sa upper ninyo nga body and yeah, dapat mangusogid ka. So okay kayo, pero mas oo. Okay gid siya. So guys, umanon sa tani akong pila ka rounds and balik ko ninyo taud-taud, okay? So guys, naman na gid ako ang 3 rounds. And sakit na kaya akong arms. Sakit kaya akong arms. Mas effective dyan kung sa upper body ni mo siyang exercise buhaton and yeah. Pero kinahanglan siya para ma-complete ni mo siya, kinahanglan siya na pull up bars. Ang tawag na failure pull ups, masir to, o failure pull ups, then imo siyang buhaton for 10 repetitions. Ana, murag diya ra taman bitaw dili kay ana. Dili ra taman bitaw nimo. So imo siyang buhaton for 10, akong ibalik. And yes. So magpaway na ko, minom kog daghang tubig karon. And taud-taud makaon na dayon. So kamo pod guys, ay mo kalimot exercise, ay mo kalimot og kaon. And have a good day. Stay healthy always and see you on the next video. Bye.